Mayong hapon sa tanan atong nga mga kaigsunan, atong mga higala, nining atong bag-ong tulumanon. Tulumanon nga maghatag kanato og dugang pa nga impormasyon. Maitungod sa atong kaluwasan. No? Kumusta kamong tanan atong mga suking tigpaminaw. Ug pasalamat dayta to higala diri sa atong istasyon. Istasyon na gitawag nato ni og Smile Radio 89.3 FM. O atong station manager sab diya sa atong istasyon, no? Diya sa Bantayan Island, mao si Manager Ken Jim Lampaso. O diya sa Bantayan Island. O nya i-greet sa natoy gana ang Jelbuena family. O kumusta ka tanan diya mga Jelbuena family? Villabrilier family, Sasfa family, Lampaso family, o kini nga ato sa nga mga kaigsunan diya sa maong lugar sa ato nga mga tanan nga mga simpahan diya sa Church Poblacion Santa Fe, o Okay Church, Machamban Church, Ilantagaan Church o Bantayan Church. O kung doon na mo'y mga pangutana, mga kapaglaom, i-record lang na yung o isulat kining atong number 0950 514-3697. Balik ko na ko 0950 514-3697. Mo na nga atong number. Kaya kung doon na mo yung mga pangutana o request, i-PM lang ko ninyo, pinagi sa number nga akong nahatag. O gusab ni atong producer manager mga kaigsunan, si Brother Rioli Bragat, no? Atong tanan niya mga mensahero, mga evangelist, mga liman, mga elders tanan diya sa Bantayan Island. Kininyong kapaglaom Jerry like magpakiguban kaniyo ning takna. Atong tunan mga kapaglaom kining inspirasyon sa Biblia, no? Inspirasyon sa Biblia. Unsa man ning inspirasyon sa Biblia? But pasabot din man naggikan ang Biblia. Nausahay mga kapaglaom maglibog ning uban niya nganong naabot man ang Biblia. Unsa man ang nasa Biblia, no? Ang Biblia higala o kapaglaom mo'y bugna sa Ginoo ngadto sa tao. Diin kiniyan maglangkob sa 66 ka mga basahon nga giunsa ngadto sa usa ka basahon lamang. Kawaan og duha ka basahon sa Biblia, mga kasaysayan. 21 niini kapaglaom mga tagna. Samtang ang laing 21 ka mga sulat o ang duha ka mga balak. Bisan tuod mga kapaglaom kini gisulat sa 36 ka mga nagkalain-lain nga magsusulat nga mga gitawag hari, mag-uuma, abogado, general, mangingisda, ministro, mga saserdote, maniningil sa buhis, mananambal, din ang uban ini kapaglaom mga dato, ang uban sa mga pobre. Milungtad kini sulod sa usa ka libog sa 600 ka mga tuig. Apan ang Biblia kapaglaom nagapabilin niya usa lamang kabasahon tungod kay Diyos man higala ang matuod nga magsusulat. Dunay unang pangutana. Kinsa ang nagahatag sa mga tagna sa Biblia pinaagi sa balaang espiritu? Higala, kung di mong basaw ng 2 Pedro 1:21, matud pa tungod kay wala may propesya nga miabot pinagis kabubuton sa tao. Hinunua, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Diyos. Sa higala, walay tao nga sa iya lamang kaugalingon, kundili may mga taong gigamit sa Ginoo sa Espiritu Santo mao'y magsulat sa maong mga pulong. Ug ang unang Pedro 1:10 ug 11
Diyan nato mabasa higala. No, i-record ninyo inyong i-take note mga kapaglaom. Ang Espiritu ni Kristo higala nagpadasig sa mga manalagna aron na mapakita nga ang tibuok kasulatan maoy Kristohanong balasahon. Kaduang pangutana. Unsang gidaghanon sa balasahon ang gidasig sa Dios? Atong mabasa sa ikaduang Timoteo 3:16 kapaglaom. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan. Unsa day igsoon? May kapuslanan sa pagpanudlo, sa pagpamadlong, sa pagtulid. Ang purpose aron mahingpit diya sa pagkamatarong. Mga kapaglaom, ang Biblia mao ang sulat sa gugma. Di na nga atong Ginoo adunay gugma, nagbilin siya sulat aron ang tao dili mahiwi kun dili maistrit, no, matulid diya sa Ginoo. Ikatulong pangutana. Kinsa ang nagapadayag sa umalabot ngadto sa mga manalagna pinagi sa mga tugas sa Espiritu Santo? Matud pa sa Amos 3:7, sa pagkamatuod ang Ginoong Hiyuba dili magbuhat sa bisan unsa, gawas ko ng iyang tinago ipadayag niya sa iyang mga alagad ang mga manalagna. Mga kapaglaom, nindot ka impaagis Ginoo. Oh, ang Ginoo higala dili lipot at tubangon ka, pahibalon ka. Di ba naingon niya ang kagulanan, ang pagmahay ulahi. Apan kung magbasa kas Biblia, gauna ang mga pagmahay mga kapaglaom, no? Gauna. Oh, imposible kay nga malaglag kay gauna man. O nang ato nagyud ng kasalanan higala, ato nagyud ng problema na kung gipahibalo na tangdaan unya wa gyapon ta kapanganda mga kapaglaom. Niata sa ika-upat nga pangutana. Ang mga manalagna miilaba nga ang ilang mga mensahe gikan sa Dios. Miilaba? Ang manalagna miilaba higala? Ang ilang mga mensahe nga gikan sa Dios? Matud pa sa 2 Samuel 23:2. Aw sa gingon, si David ang nagaingon, ang Espiritu ni Jehova namulong pinaagi kanako ug ang iyang mga pulong diya sa ibabaw sa akong dila. Mga kapaglaom, ang pangutana gitubag natog oo ania ang mga teksto. 2 Samuel 23:2. Napagyod Jeremias kapitulo 1 sa iyang mga bersikulo 4 hangtod sa 9. Matud pa og si Jehova mingon kanako, adya karon ako nagbutang sa akong mga pulong diya sa imong baba. Jeremias 1:9. Og diya sa katapusang bahin ni Gala, giingon diya ang Dios miingon ni Ezekiel, og ikaw nagasulti o magasulti sa akong mga pulong. Ezekiel 2, no, city sa una nga bahin. Sa diya nga sa Sakaria usab higala nga amahan ni Juan Bautista, napuno sa Espiritu Santo siya mingon nga ang Dios misulti niining mga pulunga. Sumala sa iyang gisulti pinagi sa baba sa iyang mga balang propeta sukad pa sa karaang panahon. Lucas 1:70 o chapter 1 verse 70. Mao kana mga kaigsunan ang inspirasyon sa Biblia ug di naggikan ng balaang kasulatan mga kapaglaom. Aritas kalimang pangutana. Sa unsang paagihan nga si Juan nagaingon man niya ang basahon sa pinadayag gihatag. Ito ka na mabasa sa pinadayag 1 o 2. Matud pa ang pinadayag ni Jesucristo gihatag kaniya sa Dios aron iga padayag ngadto sa iyang mga ulipon. Ang mga butang nga gikinahanglan magakahitabo sa dili madugay. O kini gipaybalo ni Hesus pinagi sa pagdala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan, nga nagpamatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Dios ug sa gipanghimatud-an ni Hesukristo. Kapaglaom, kining mga gitawag pananglitan may tungod sa ang sa mensahe sa Dios ngadto sa mga malagna atong makita higala nga
ang Dios maoy tuburan sa kamatuoran. Gidawat ni Kristo ang kamatuoran gikan sa amahan. Kini gihatag usab ni Hesus ngadto sa iyang mga manalagna. Agigbalos gihatag usab sa manalagna ang mensahe ngadto sa mga katawhan pinaagi sa sulti sa sulat o sa duha nga gitawag natong balaang kasulatan. Karon ang katumanan stagna gitawag nato og katumanan stagna mahitungod higala ni ining inspirasyon sa Biblia. Tinaw kay ha nagingon dire. Tinaw og tataw kaayo nga sa daghan og nagkalain-laing mga paagi ang Dios misulti kaniadtos karaang kapanahunan ngadto sa atong ginikanan pinagi sa mga propeta, Hebreanon, Kapitulo 1, Tudling 1. Ang Biblia mo'y balasahon sa Diyos tungod kay kini, iyang pulong, o kini motindog sa kahangturan. Atong babasa sa Isaias 48. Maayo alang kanato ang paghatag sa samang gibugaton sa pulong sa Diyos. Sama sa gibuhat ni Job, ako wala musibog gikan sa sugo sa iyang mga ngabil. Gipakamahal ko ang mga pulong siyang baba, labi kay sa kalanon niya gikinahanglan. Job 23:12. Mga kapaglaom, klaro kaayo ang balaang kasulatan nga nagasulting nagapahayag higala may tungod sa kamatuoran. Nga ang kamatuoran day mga kaigsunan mao'y magagiya ngadto sa tao. Mutulid mo badlong. Kay matud pa sa Mateo 11, isangon ninyong akong yugo. Unsa day higala, isangon akong yugo kay ang akong yugo magaan. Unya nagingon sa 29, panagtuon kamo kanako. Unsay may purpose nganong magtuon ta? Aron may balaan nato nga kini ding atong pundok, iya ba sa Dios o dili iya sa Dios? Sumala sa Juan 7:17, ang pagsuta ko nganha sa Biblia o sa kasulatan sa pag-ila nga kini di ay akong ginabasa, kabubuton ba sa Dios o kabubuton sa tao? Kini di ang pagtuon sa Biblia. Ang purpose aron sa pag-ila nga kini kabubuton ba sa Dios, kining atong gituman o dili ba, no? Munay klaro-klaro mga higala, kabubuton ba sa Dios o dili ba, para nga makuha ba nato ang pagtagad mga kaigsunan, makuha nato ang mga detalye, no? Mga detalye mga igsoon, para nga masubay gyud nato ang kamatuoran. Oo, masubay nato ang kamatuoran. O na mga kaigsunan. Karon mangutana ta, ngano man niya ato mangtun-an ang balaang kasulatan. Naa di ay tangag, na ay gitangag nga tanghaga mga kaigsunan. Kung imong basahon ng Juan 5:39, nagingon, kamo nagasusi sa kasulatan, kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ang ato ding purpose pagtuon, mga kapaglaom, nga aduna di ay atong tinguha, nga dili kay dinhilang sa kalibutan ta muuswag punta didto sa langit, o para langit, o dili kay abundatan ining kalibutana, pero sa espirituhanon perting niwanga mga kaigsunan, no? Kinahanglan kung tambok ta nining kalibutana, mas tambok gyud ang espirituhanon. Kung tambok ang espirituhanon, matod pa sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and righteousness, all things shall be added unto you. Kining all things, kining tanang butang, igadugang ra. Ha? Kung unahon nato higala ang Diyos. Kung unahon nato ang Diyos kapaglaom, igadugang lang ang mga panalangin nining kalibutana. No? Seek ye first. O, giuna na to, gipasa na tong Biblia, gitagaan na tong pagtagad,
ug unsaon nato sa pagtuman kay kini kung knowledge kahibalo higala mao na siya pagsubay nga dili ka mahiwi, mao na pagsubay nga sigurado ang dalan nga imong gilaktan padulong sa unahan. Kay kini kung maglakaw ka sa dalan nga way kasiguruhan, wa ka kahibalog maubag yun na, wa pa'y siguro makaabot ba ka sa imong destinasyon. Nga naman, wala kay knowledge, wa kay kahibalo nga kanang imong gilaktan, mao ba na ang tinuod nga dalan padulong sa imong padulngan. Mao sad na ang kamatuoran. Sige ta og simba, asa ta magsimba, pero wala kay basa-basa sa Biblia, nagpasabot nga wa pa kay kasiguruhan niya kanang imo di ang gisudlan nga relihiyon padung banas kadaugan. Kaya nag-ingon ra ba ang Proverbio 14:12, ania matod pa diya nga adunay dalan daw matarong sa usa ka tawo, apan sa katapusan maong dalan sa kamatayon. Munay pinakapait mga kapaglaom. Nganong mingo man kog pinakapait? Grabe naman gud atong pagpaningkamot, pagseryoso sa pag-alagad sa Ginoo. Unya wala tay tuon-tuon. May man ang magtuon ta para nga masubay nato sa husto ang dalan niya. Sigurado ta nga sa unahan mauna ang giingon nga kinabuhi, di ba? Nagingon ang Ginoo nga agi kamo sa dalang masigpit. Kay ngano man na kisa man ning nagsulti. Naingon kini nagsulti sa maos Ginoong Hesus nga ako maong dalan ug ang kinabuhi. Ako maong dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan gawas pinaagi kanako. Giklaro higala, si Kristo nagsugo nga diha ka moagi. Kanang pulong moagi ka diha, magtuon ka ba? Tun-an nimo kanang agianan bisag unsa ka sigpit. Basta kay natun-an nimo unsaon pag-agi sa sigpit nga dalan, di ka maglisod. Nganuman kabisado man ka. Kabisado ka ba? Kay bawo ka nga kana lisod. Pero tungod kay kabisado ka, yano na lang nimo ang paglakaw. Yano man kay gitun-an man nimo. Mausab ni higala ang atong pagtuon. Nagtuon ta sa balaang kasulatan, bisan tuod og lisod kayo paminawon nga kining relihiyon nga nagtuman sa sugo nga kinibang gikasuk-an siyawa sumalas pinadeg 12:17 nga ang yawa na suko batok sa kaliwat sa babae sa nagbantay sugo. Mo na nga kung dili ka kabantay higala nga kana day imong gisudlan, wala day kabubuton sa Ginoo, way mga balaod sa Ginoo, dili masuko ang yawa ni ana. Mo na mas maayo gayud magtuon sa balaang kasulatan, no? Magtuon sa balaang kasulatan. Nagingon ang Hebreanon 4:12 nga ang pulong sa Dios mahait pa sa espadang duhay sulab. Ngano man kay bisag unsa kadautan pa sa tao, dautan na gid siya sa pagkatao nga ang tan-aw sa mga tao murag di na gid ni mausab ning naong nga kay naong balang daan suspek na. Muna nga gihukman na sa mga tao apan sa diyang nakadungog sa pulong sa Dios, nakadungog mga higala. Sigurado mga kaigsunan na bago ang kinabuhi. Ingon ang mga tao la buhi ko no kining dagon, kun ba dagon at ko antog dagon kay imposible kay mausab kay ngano man hait pa sa espada nga duhay sulab. Mga kabaglao, mga higala, dili baya limitado ang atong pagtuon. Anytime pwede tang makatuon sa balaang kasulatan. Kay maog yun na ang usang nga gisultis Ginoo, panagtuon kamo kanako. Pagtuon kamo kanako. Giklaro ginahigala nga pagtuon yung bunako. Una nga, salamat kayo nining atong istasyon, Smile Radio. Pasalamat higala ni Manager Lampaso, kauban sab ni Manager sa producer si Yuli Bragat, mga kaigsunan niya gitagaan tag panahon alang sa pagtugan sa kamatuoran diri sa atong tulumanon higala paguting guys kamatuoran. Kabalo kag unsay binasaya guys paguting guys kamatuoran kana bang gisusi gud ba gihiling
giutingkay. Mo na siya mga higala, no? Nang lipay kayo ang atong Ginoo mga kaigsunan, tungod kay nakita niya ang iyang mga katawhan nga naminaw. Kaya nangingon ang pinalig 1:3, di ba? Bulahan ang nagpatalinghog, bulahan ang nagabasa ug ang nagpatalinghog. Kay ang panahon haduol na. Kung di ka kabasa, makasud lang yapon kay bulahan man ang nagapatalinghog. Kung makabasa ka, bulahan yapon kay nagtuon ka man sa Biblia. Nagtuon man ka sa balaang kasulatan. Wa may lain niya nagtugas ka matuoran igsoon. Biblia ra gyud. Ang Biblia adunay daghan nga mga promises, no? Ining kalibutan na muraga matupad nila gahi kuno kaayo gyud ta nga muswag ani. Pwedeng gahi agad ko, no? Wa pa gyud ta makatuno nga ning kining humok nga kuan ba? Kining pamaagi nga madali rata sa pagkadato. Apa nagingon ang unang Timoteo 6:4-5 nga ang pagkaginansya maong pagka-Diyos nun. Tama mga kaigsunan, kay kanang puy-an lang nato dito sa langit kung basahon nimong Pinadeg 20. Kaabi kanindot igsoon ang atong Pinadeg 20. Kaabi kanindot igsoon ang atong lakwan, mga tiles din na, mga bakbak dia, mga unsa pa din na, lonlon bulawan, mga hamiling bato, tuatanan dito. Way nakahimo ana dire mga kaigsunan nya pati dingding bulawan, diamond ang langit ra igsoon. Mo na nga karon sa pagkakaron murag pobre-pobre sa ta. Pero kung tukion yun yung kinabuhi anak dito sa Diyos nga tag-iyas universo. Wala nga magtuon yun sa Biblia. Magtuon yun ta igsoon kay sa diyang makakatunta, mahibaluta nga kung mag-alaga di kas Ginoo na ay pagantos. Kung magbasa kag Biblia, di ba? Pinadeg 14:12, ania ang agda alang sa pagkaminantuson. Kung di ka magbasa sa Biblia, matingala ka nga nung niabot man yung mga pag-antos na ako. Ngawa man ako ni tinguha. Murag baguan ka. Ang uban panguyapan, uban stress. Pero laktod pagkasuldi kung magbasa ka sa Biblia, pakis na mga kaigsunan. Sa atong pagkahimugso, matod pa ni Dr. Lourdes Rosaruso, abogada, patay na noon, pero matod pa niya nga, sa atong pagkahimugso, gikaluhaan at tangdaan og mga suliran og mga problema. Mo na nga, di ka mahibulong sa panahon niya magbasa ka sa Biblia kay sa may kahibugan nimo nga ibaw naman ka nga naagi na, package mo na. Patod pa, kung di ka mag-antos, di po ka masantos. Pinadeg 14:12. Tungod kay ang Diyos dunay tinuhuan. Kung imong basahon diya, ani ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Diyos ug sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Naay tinuhuan ng Ginoo. Number 1 nga yang tinuhuan nagbantay sugo sa Diyos. Una nga, open-minded lang tayo igsoon, mga higala, ato nga masabtan kung unsa gayud ang gipasabot sa balaang kasulatan. No, yan na may igsoon no. Mura bag makaingon ta mga higala nga. Ganong naingonahan man ang kalibutan. Pero magtunggas Biblia, mao na gini. Di na gini magdugay ang atong kalibutan, hapit na gid siya mabalik. Kung magbasa ka sa Biblia, ng uban, nagpatuyang sa kalibutan. Nagpatuyang mga kaigsunan, wala gani tuntuon sa Biblia. Way basa-basa. Na matod pa nila, Brother Jerry, sa pagbasa nga pukay Biblia. Maupod. Nga nang wa pukay Biblia, kay wa pukay tinguha sa pag-abil sa Biblia. Wala na siya, no? Nga watay Biblia, kay di man po ta interesado sa Biblia. Nga nung nakasilpon man ta, nga nung daghan man tag mga butang, ang Biblia, wala noon. Nga importante kay na, kay mo na diary sa atong kinabuhi. Mo na
manual sa tong kinabuhi. Tanan din na gisulat na higala ang naluwas ug ang nalaglag. Unsa hinungdan sa pagalaglag na anas Biblia na sulat. Unsa hinungdan siya naluwas na anas Biblia na sulat. Nasulat na mga kaigsunan. Kana din giingon sa Ibrohanon, di ba? Ibrohanon 10. Kunin mo ng Psalms 31-32. Klaro man yun na diya. Nga gilitok yun diya igsuon niya ang pagpaubos pagka mapinubsanon na adiha igsuon. Nga maogi angayan to sa langit. Unya, nagingon po niya bulahan tong mga kabus espiritu. Usabot pasabot, dili ka hait nga espiritu. Mapailubon ka nga espiritu. Ug munay angayan sa langit. Lamin ay kasuko, di na lang yun tamo suko. Kabus kang nianang panahona. Di man ka mapaytason, di man ka taas, paubos ramang ka di kabus. Munang kabus sa espiritu mga igsoon, mo'y makasulod sa langit. Bulahan katong kabus sa espiritu. Bulahan sabtong mapailubon, mapainumsanon. No? Muna nga, lipay ta mga kigsunan, bisag bago pa rin atong pagsibya. Pero padayon na lang ninyo ni. No? Padayon na lang nyo nagpaminaw. Daghan mo higala nga makatunan. Yes, daghan tag makatunan mga kigsunan. Ato lang pasalamat tagbalik ang tanan nga mga kaigsunan nato diya sa tulo ka lungsod, no? Tulo ka lungsod diya sa island, no? Sa Santa Fe, sa Panausa. Basta kay tulo ni mga kaigsunan. Sa uban pod nga naminaw sa kay lagi kini ato para manistibuo kalibutan. Na naminaw sab nato igala diya sa Germany, diya sa Hong Kong, diya sa Saudi Arabia, sa United Kingdom, ug Arab, no? Na diya sa Cebu, diya sa Leyte, Bohol, nakalinlain mga kaigsunan, sa Iligan, Cagayan, Davao, Jinsan, Digos, Samal Island, diya sa Bugo, diya sa Danau. Pasadagana naminaw na to mga kaigsunan. Og usab mga higala diri sa Surigao og Surigao del Norte, Surigao Sur. Og diya sa okay. Sa mga kaigsunan na kay naigamay nga babag, pero sige lang padayon ta kay ato ra ning ikon. Padayon ta mga kaigsunan no nang atong naibaluan higala nga ang Ginoo mga kaigsunan naghatag gayud nato og kining guide, naghatag nato og padasig, naghatag nato og paglaom, no? Nang ganang kitang Ginoo mga igsoon. Dili niya gusto mga katawhan malaglag mo nang hinungdan niya adunay daghan kaayo nga mutuon, daghang mutudlo og daghang mutuon sa Biblia tungod kay giya sa Espiritu Santo nga mo'y mutultol ngadto sa kamatuoran. Diba? Ang Espiritu Santo, ang katungdan sa Espiritu Santo, gamiton ka, dili kay ikaw mo'y mong gamit. Gamiton ta, unya, muhatag siya giya ngadto padulong sa kamatuoran. Muna mga kaigsunan. Padulong sa kamatuoran. Og, usab mga higala, balik-balikan na to kining pag-ani ni Ginoong Hesus. Daghang mga katawhan nga wa mo tuo sa iya, no? Wa mo tuo nga siya Mesiyas, wa mo tuo nga siya Ginoo. Wala, ang pagtuo lang sa mga tao, mga kapaglaom nga yano lang. Yano lang nga pagkatao, anak sa panday. Wala nga nagkamang wala mo tuo, apa ningon sa Ginoong Hesus. Mituo ba kamo kay inyo kung nakita?
mas bulahan kadtong mituo bisan wala makakita kanako, no? Kagana mga kaigsunan. Agana daghan kayo mga panghitabo nga nakita din hisyuta nga way pulos. Apa nakita dito sa langit nga mapuslanon. O nakadawat sa gisaad sa Ginoong kinabuhing dayon. Una nga daghang na bulong kay bugnan kayong anong niya man na dire sa langit. Oh? Oh. Ano man nga dautan man kay na siya og dautan man kay nang tawhana, dautan man kay nang babayhana. Atod pa sa konsep na istorya ni ato. Na usa ka buring ining namaligya sa unod mga kaigsunan. Matod pa nila mababa ang lipad, sa lampating mababa ang lipad. Unya ang pagtanaw sa mga reliyoso nga mga tao nga wa gyud siya kaluwasan kay mo lagi na mababa ang lipad. Sa diha mga igsuon, giingnan sa maong madre nga kita sa madre dito nga, ang Ginoo dili pareha nimong mahukmanon, ang Ginoo dili pareha nimong dili maluoy, tuod madre ka pero wa kay pagtagad sa mga sama namo. Ang imo noon gihukman nami nga dili maluwas, pero ang Ginoo naggiya namo, naghatag namo og pamaagi nga kami naluwas. Tanawa ang panorama. Bible study. Nagbag-o. Wa na magkinabuhing mababa ang lipad. Nagbago na minyo. Lingo-lingo ang madre mga kaigsunan. Yung madre nga ay maluwas naman na gapon may pay nagbaba kog lipad taas na to akong lipad may pay nagburing-buring na kong maluwas man na gapon. Wala istorya lang mga kaigsunan pero kung ano tong punto nga bisag unsa day kadautan sa tao dili nato mahukman ngano man dili pa man panahon sa paghukom, no? Di pa panahon sa paghukom mga kapaglaom, panahon pa mga kaigsunan sa gitawag higala automatic mga kaigsunan nga unsa siya balaan siya, maluwas siya ngano man tungod kay anaa man niya ang kabag-os kinabuhi. Tingala ta sa uban nga grabe gyud ka isog pero sa diyang nga nagbag-o na sa kinabuhi tungod kay nagbasa sa Biblia. Nakahibalo nag-asa siyang subay na usab na change ang iyang lifestyle. Gitawag na siya og born again, bag-ong pagkatao. Dili kay nagpatawag kag born again unya mora gyapon ang imong kinaiya, mora gyapon ang imong paggawi, mora gyapon ang paglapas balaod sa Ginoo. Dili matawag na siya born again igsoon. Gitawag na og together again, nagpadayon together. Okay, ang born again nagbag-o ang daang mga butang 2 Corinto 5:17 na nagpangagi na. Tanawa ang bag-ong mga butang niabot na. Ang bag-o mo na siya ang pagbag-o. Nganong nabag-o ka kay gatuon ka sa balaang kasulatan. Daghan pa kay tagtun-an mga higala sa balaang kasulatan. No? Ilabi ang daghana pa. Ato paning tun-an igsuon kining gitawag na tuog kabahin niya po sa balaang kasulatan. Importante ni mga kaigsunan. No? Diba ato magitunan ang inspirasyon sa Biblia. Ato puning tunan higala kining gitawag og mga katumanan sa tagna. Naagi mga gisulti sa Biblia nga pag-abot sa New Testament natuman ang ginasulti sa Biblia. Sa Old Testament natuman dito sa New Testament. Unya ato ning matun-an igsoon apan focus at dire sa balaang kasulatan. Sa Old Testament mga kapaglaom
kung imong sa isayon ay imong tun-an ang Old Testament, gitawag sila theocracy. Di ba kung nadunay mga kuan madritso sila kamatay, apan sa panahon ni Jesus gitawag siya demokrasy. Gitagaan kag katungod sa pagpili, impierno dili ba? Doon na kay choice, mupili ka. No, na pilion nimo ang mayo, okay, pilion nimo dautan, depender sa imo. Muna sa panahon ni Jesus, ningon ang mga tao, sumala sa Juan 8:11. Magtutudlo, batuon na mo ning bayhana kay kining bayhana, kuan ni siya, nasapnan. Nga usa ni siya ka mababang lipad. Nalan batuon patyon siya sa bato. Ningon ang atong Ginoo mga kapaglaom nga, sige. Kinsa tungway mga sala, mo'y muunas pagbato. Tanaw ito nga, waman. Nangawala ang katong sumbong no, wala man. Naman to. Babae, naman to sila. Nang lakaw man, magtutudlo. Sige. Go and sin no more. Lakaw, babae, og ayaw na pagpakasala. No, ingana gyud ka nindot ang atong Ginoo higala. Bisan tuod kita gitawag og makasasala, apan himuon tang anak sa Dios. Himuon tang mga anak sa Dios higala. Muna nga ay gyud og kining pagduha-duha, kung magtuon ka tuon, no, dai abli pa karon igsoon. Now is the day of salvation. Now ato nang matun-an igsoon, adlaw sa Ginoo, day of salvation, day of the Lord. Ato po nang matun-an mga kaigsunan dire, no? Anytime ta mga kaigsunan magkapaminaw ta dire sa atong istasyon nga nagmahal, no? Smile Radio FM. Ayaw mo kabalaka igsoon. Kay ang Ginoo naghatag nato og panahon. Naghatag nato og panahon mga higala. Okay, atong radio mga igsoon, station Smile Radio 89.3 FM. Atong mga manager, hinaot ko nga panalanginan pas Ginoo mga kapaglaom nga malapad-lapad gayud ang buhat sa Ginoo pinaagi nini nga atong istasyon mga kaigsunan, no? Kinahanglan nya daghan pagyud mga tawo makapaminaw. Daghang makapaminaw mga kaigsunan, no? Importante kaayo mga higala nga maka subay kita diha sa Ginoo. Wala mga kaigsunan na. Usa sa mga higala ang gisulti sa Biblia, di ba nagingon ang mga taga Tesalonica nga pagsubay sa diha nga tudluan sila, ila pong subayon, ila pong hilngon nga unsa gini ka tinuod. Kung tinuod ba ang gisulti, ingon ana nya kay ngano man kamatuoran man Juan 17:17 kay ang pulong kamatuoran, balaan ug kamatuoran. Ngana gyud ka nindot mga kaigsunan. Ang gisulti sa balaang kasulatan. Balaan ang pulong kay ang pulong kamatuoran. Pagkagana. Gana kayo paminaw, no? Balaan na ang pulong kay ang pulong kamatuoran. Gana siya paminahon mga kaigsunan. Unya mahimo tang unsa? Kung magbasa ka sa Biblia, mahimo tang mga anak sa Dios. Sa unsang paagi nga mahimo man kang anak sa Dios. Nagingon diya sa 2 Corintios 6:17. Bulag kamo, palayo kamo. Nining kalibutan na, kung magbasa ka sa balang kasulatan, malayo dayta sa mga kahilayan. Unya kung basahon nimong 17 o 16 dapit sa katapusan, ayaw na maghikap sa mahugaw. But pasabot, ayaw na mo paggunit o sa padiyang mga mahugaw nga mga butang, mga pagkaon nga mga mahugaw. Sa 18 nagingon himuon ko kamong mga anak. Diya kung magbasa ka sa Biblia,
Diya number one nga himuong kang anak kung likayan nimo ang kalibutan nga mga pisyo sa kalibutan, mga kahilayan sa kalibutan, imo nang biyaan. O matod pa sa 2 Corintios 6:18, sukad karon himuon ko ikaw akong anak, babae o lalaki. Ako mahimong inyong amahan. Pagkagana mga kaigsoona, no? Gana kay pamalandongon ba nga kita nahimo dahing anak sa Ginoo. Unya, sandiya nga mahimo kang anak sa Ginoo, nagingon bagyod ang Efeso 5:8, you are the child of light. Anak punta sa kahayag. Pasabot ba nga kapag laom? Nga kung naatas kahayag, ato pa, ikaw mo'y magdanag, ikaw mo'y pasiga sa mong suga para ang nagalakaw sa dalan dili mapandol. Dili mapandol. Ato pag kita mong sulat, kita mong suga nga nag-iwag nga tos mga tao nga nagsangyaw sa may balita, pinagis bala ang kasulatan, no? Dili pinagis kabubuton lang sa tao, gisubay gyud nato ang bala ang kasulatan. Nga naman kay sa bala ang kasulatan naa diha ang tinuod ug ang kamatuoran. Mabasa Brother Jerry, laig mabasa na to mga kaigsunan. Pinadayeg 21:5, ginasulat kini kay kasaligan ug matuod. Unsa day mga kapaglaw? Gisulat ang balaang kasulatan kay kasaligan og matuod. Higala, sukad karon nagapaminaw man kanitong sibya, maadbentista ka man og dili, basa gyud ta sa balaang kasulatan, no? Kasi diyang magbasa ta higala, matinawan ta, matagaan ta og kining kahibalo kaalam nga naman na amang kay gibasa. Basa lang kita. Basa lang kita mga igso. No, nang ayaw pagduduha. Kung wa kay Biblia diha, mo PM lang ka. PM lang ka na mo, kay basig matabangan ka na mo. Wa katong mga Biblia kay makaproduce na siguro ana katong Biblia. Basta lang makatuon mo. Kay kung nag-take note mo mga igsoon, no? Mag-take note mo mga higala, inyo na isulat, no? Isulat. Human yung sulat mga kapaglaom, inyo din na nga ma-review. Na kung naamoy pala ang kasulatan, ma-review nyo na. Muna. Review siya. Muna nga, maigod niya natin Biblia. Diba? Muna nga, na yung mga pangutana sa uban nga. Nga nung katuhuan man ng Biblia nga, di man Ginoo gaswat ang tao man. Anto mag Ginoo oy. Siya may nagsugo nga isulat na isulat na guide sa balang espiritu sa Dios. Kana isulat na muna ang Diyos lagi apoy nagsuwatan na. Siya isugo na sa mga tao kay ang mga tao igsoon binuhat ra mo na sa Dios. Lisod man po ang kabaw mo kabaw isulat na. Ang lisod po kabayo isulat na. Kanang Mateo, kanang ikaw kanding isulat ng Marcos. Samot di man tamuto gani og tao rin nagsuwat. Pero kamoy magsuwat lagi, ipadaan niyo sa inyong mama, ipadaan niyo sa inyong ginikanan o ipadaan sa inyong anak. Anong musuko mamugdi mo tuo sila? O hindi mamumutuo nga gisulatan taman mo. Mo na nga tuog yun ta mga kaigsunan. Kaya ang Biblia gituga na nga may kapuslanan kanato. Puslanan sa pagtuon, may kapuslanan sa pagpadlong. Padlungon ta higala kung aduna tay kapakyasan. Kung aduna tay kasalanan, ang balaang kasulatan mubadlong kanato mga higala. Pagbadayon mga kapaglaom ng sa dilipata mo padayon sunahan, maminaw sa tawag matahom nga awit mga higala, no? Para nga makuhaan po nato og kining kahulugan ang awit, no? Awit para sa sambay sa mga juta, minaw sa tawag awit higala.
Sa dihang ikaw man inusara, musantok yun dayon ang kapalakan. Kalimti na lang ang mga suliran, itugian sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw na malipayon, di mong magbubuhat daw dili tagdun. Apan sa dihang ang tanan nawala na, gusto mo nang muday kaniya. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, ibaylo mo, paning kalibutan. Asa na ang mga saan mo, nga ikaw kaniyam mo, nung bisan pa ikaw sulayon. Sa dihang ikaw na magulanon, ang langit kanimo daw sa kutabon. Apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo, nahanaw ang mga kabulanan. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, ibaylo mo, paning kalibutan. Asa na ang mga saan mo, nga ikaw kaniyam mo, nung bisan pa ikaw sulayon. Padayon lang, padayon lang, ganti ang imo sa unahan. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, ibaylo mo, paning kalibutan. Asa na ang mga saan mo, nga ikaw kaniyam mo, nung bisan pa ikaw sulayon. Bisan pa ikaw sulayon. Bisan pa ikaw Okay, daghang salamat brother sa truck sa imong nindot kayong awit, no? Salamat kayo. Ipahatsag ka o gusag ka awit. Okay, padayon ta diri mga kigsunan. Gamay-gamay na lang tag oras nga napilin.
ato ning nagagpagtagad ning ang ato nga mga kaigsunan. Kung doon na mo'y nalibgan ha, pananglitan, gusto mo mangutana, i-PM lang. O diya sa kong YouTube channel, Jerry Laig. Unya, naadi na, no? Naadi na ang mga pagsipya na to. Either mo comments ka, o mo like, mo share, subscribe ninyo, kay Pangginoo ba na mga kaigsunan, no? Unya, mo PM mo, na may itong number nga gihatag, cellphone number, mo PM mo mga kaigsunan nga, mo pangutana mo sa inyong pangutana may tungod sa Biblia. Unya ato nang tagaag pagtagad mga kapaglaom. Tagaan tong pagtagad ng mga pangutana. Kay mabasa man na sa Jeremias 6:16, no? Nga pangutana sa karaang dalan to 19. Pangutana sa karaang dalan. Nagi pangutana mga kapaglaom. Nagi mga pangutana. Mo na nga andam ko mutubag sa inyong mga pangutana, ug sa inyong mga pangutana o either mga comments kung unsay inyong nagustuhan ba ninyo o wala. Comments lang ta mga kaigsunan. Kay libre man mo. Libre mo mga kaigsoon. Labi na sa atong kaigsoon ng Santa Fe. Kanang Bantayan Island mga kaigsoon. Nakana na ko diya sa Okoy Church, no? Yan ni Brother Lot. Amigo na ko mga kaigsunan, Elder Lot. Diya. Nakana na ko sa ila diya. Ilang mga kaigsunan, kaya makasinabot-sabot natay moon nga seminar diha mga igsoon. Tanan nga mga elders o uban pa sa tibok distrito. Natay mga seminar, question and answer, pangutana, tubag, pangutana. Para nga kay kinigong pangutana nga di matubag. Murag magbunga na og kining pagduduha. Ya patagusan na itong duduhan na nga tinod bagani hindi man matubag niya kung pangutana. Wala nga natay question and answer, no? Ng lecture. Atong district leader diya, musta mo diya pastor, buong pamilya, no? Para makabalik-balik tag Cebu ani, kaya naman tas Mindanao. Naman tas Mindanao mga kaigsunan. Ano nga kabalik-balik rataan sinabtanay ta mga kaigsunan. Natay mga idea nga ato na muna gisisgutan ni Sir Yoli Bragat sa ato mga manager. Nakahatag ta og knowledge sa uban, nakahatag sa ta og kining pagsangyas may balita pinagi sa kahanginan, pinagi sa Facebook, pinagi sa YouTube. Ano mga kaigsunan, no? O di lang ta may bulong kay pag-uhay pa man din, pag-uhan pa man ng uban. Pero sige lang, adlaw-adlaw lang mong maminaw mga kaigsunan. Adlaw-adlaw lang mong maminaw mga kaigsunan, no? Para nga makuhaan yun na to og pagtagad kung sa yun ang ipasabot sa balaang kasulatan. Ato nang tunan ugma ka ng tagna mga kaigsunan, no? Ato nang tunan ng mga katumanan sa tagna, mga ilustrasyon sa inspirasyon. Ugma mga kaigsunan. Ayaw mo kaluya ha. Ayaw mo kaluya. Minaw ragid mo. Kay nindot mo po ning maminaw ta mga igsoon. Tanang mga Adventista. Mayong hapon at padong na sa gabi. Ayaw mo kakuandya. Minaw lang gid mo. Gusto mo nga mag-informasyon sa ako, magkuhan lang mo ng friend request mo. Kaya mag-friend ta sa Facebook mga igsoon. Kaya doon ako yung mga CBS Facebook na ako'y live mga kaigsunan.
makita sad mo no sa ato nga live mga igsoon. Mag-amigo ta mga igsoonan diya sa YouTube, diya sa Facebook, sa kahanginan. Ana yung mga igsoonan no. Kaya gamay lang taguras, balik-balikan na to mga igsoonan. Planos Ginoo nga ang atong Bantayan Island magka-produce og radio station. Kuhigala sa ko sa mga member sa KPP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kininyong ubos alagad kay paglaom Cherry Light. Pasado tatya mga kaigsunan sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kami may mga magsisibya kanhi sa una sa Bumbu Radio, sa DYRB. Sa Bumbu Radio, mga religious lang tong amo sa una. Pero diya sa DYRB, mga reporter mi sa unang pangpanahon. Diya mi nakahimo gyud og kanang nag-seminar, nag-exam, nakapasa mi sa KPP mga kaigsunan. Kapag laom. Ito kalintasan mga women's mga women's ministry. Muna mga kugihan ato nga mga herbal sa pa din nga atong mga produkto. Mga produkto higala sampol nga na kay purple corn coffee. Sa atong purple corn coffee muna ato sang produkto sa atong istasyon ug ato nang masabutan no. With kamunggayon sa pa din with kining malunggay kining kuan karon gihimong kukwa bitaw tabliya nani kompleto 4-in-1 mga kaigsunan. Good for the heart, good for the immune system. Ano ba sample ba kaya naman tay mga produkto mga kaigsunan. Ana nga ay mo kalimot mga higala sa pag duo lang sa atong manager para sa sabot-sabot matud pa sa kwan 98.3 FM. Panangini ang tanang mga kaigsunan nga nagsubaybay nining tulumanon paguting kay kamaturan. Salamat o Dios nga ikaw magtubag sa mong pag-ampo. Amo nagisalig madawat uban sa kabasilon sa mong sala sa ngalan ni Hesus. Amen. Maigsoon na kita ikong panahon. Salamat sa iyong pagpakiguban. Ako magingon wala kita'y mahimo sa pagpakigpatong sa kamaturan kundi pagdapig sa kamaturan. Kini inyong amigos kanginan kapag laom Cherry Light mingon. Daghang salamat. Mayong hapon, mayong gabi kanatong tanan. Goodbye, bye-bye.